Ang kaluoy mo walay pagkupas, kani adto ug hangtod karon. Kanunay kang matinumanon, ang gugma mo walay pagluban. Ang kaluoy mo walay pagkupas, kani adto ug hangtod karon. Kanunay kang matinumanon, simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo. Ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas, kani adto ug hangtod karon. Kanunay kang matinumanon, simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo. Ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Simbahon ko ikaw, daygon ang ngalan mo. Ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ihalad lang kanimo. Tanang tao ana ay problema. Apan dili tanang tao na ay solusyon sa ilang problema. Kung ato makita gikan pa sa bata ni hamtong hantod na tigulang, tanan nga stages sa kinabuhi sa tao ana ay problema. Kung bata ay problema nga pambata, nahamtong ka na ay problema sa imong pagkahamtong, especially sa mga problema nga dinagko. Tigulang ka na apoy problema. Tungod kay nagunahon na ka nga hapit na mo tunob nga mohawa sa kalibutan. Pero ato ni siyang tanawan, mao ni siya. Naamgod sa hunahuna sa tao nga kung bata pa dugay mamatay, tapos kung tigulang na hapit na. Pero ato ni siyang timan-an nga ang kinabuhi sa tao dili kita mo'y nagkupot niini. Nagpasabot nga din naay nagkupot niini og naay mas nakatag-iya niini. Og samtang naata sa kalibutan, ang pinaka-importante natong buhaton, atong ilhon kung kinsa ang tag-iya sa atong kinabuhi. Og atong buhaton nga samtang buhi pa ta, makahatag og kalipay sa Dios nga mo'y naghatag sa atong kinabuhi. Pagganiagi naghisgot kita mahitungod sa mao nga namatay kita diha kang Kristo, nga diin sa atong pagkamatay diha ning Kristo, sa atong pagkamatay diha ng Kristo, tapos nabanhaw si Ginoong Hesukristo, nagpasabot nga naatay paglaom usab, nga diin iya pong gigamit nga din namatay kita sa sala. Kung namatay kita sa sala,
nagpasabot nga din ang sala wala na ni kupot kanato, ang sala nga wala na gahom sa pagbitad kanato, kundili anaa na kita ngadto kabahin ni Ginoong Hesukristo. Ang atong paghisgutan karon, ato ipadayon nga mao ang balaod ug ang sala. But before ta mo adto sa unahan, magampo sa ta. Ginoong Dios niini nga panahon kami Ginoo nagapasalamat sa imong kaayo sa imong kinabuhi. O Dios, salamat Ginoo nga diin ini nga panahon makatuon kami sa imong pulong. Tuguti o Dios nga diin ang pulong nga ako ang igasulti karon sa ubos sa tanang ubos sa imong alagad. Mao ang mensahe nga among ipaabot ngadto sa imong mga katawhan. Ginoong Dios, panalangini ang matag usa nga din among masabtan ang imong mensahe niini nga panahon na especially sa among kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Bisang asa kang tan-aw sa bisang asa nga parte sa kalibutan, adunay problema. Especially niini nga ato nga panahon karon nga din pandemic o nasa tanan problema ni siya. Napiktuhan ang atong problema sa pangwarta, problema sa panglawas, problema sa negosyo or sa pagtrabaho, problema sa ekonomiya sa nasod. Kung ato makita diri, bisan asa ana ang problema. Bisan mo tanaw ka diri sa gawas, mo tanaw ka sa musilingan, o di ba ka mo tanaw ka sa samin, makita nimo nga naa ang problema. Di ba? Pero ato ni siyang sabton, mao ni. Tinuod nga naman ang problema, tungod kay kini siya, epekto siya sa sala. Pero atong tanawon diri, unsa man ang gisgutan sa mahitungod sa pulong sa Ginoo. Versikulo 7, if na may Biblia, palihog abli diha sa Roma, kapitulo 7, versikulo 7, hantod sa 25. Balikon ko, sa Roma, kapitulo 7, versikulo 7, hantod sa 25. Ang Ginoong Dios, naghisgot mahitungod sa iyang pulong. Ang ingon siya, nagasugod sa versikulo 7 sa kapitulo 7 sa Roma, nagingon, karon, unsa may ikasulti nato? Daotan ba di ay ang balaod? Gitubag, dili. Gani kung dili patungod sa balaod, dili unta ako makaila unsay sala, ug dili usab ako makaila unsay kaibog kun wala pay balaod nga nag-ingon ayaw kaibog. Niini nga mensahe. Nagpasabot siya nga diin, do tinuod man nga diin, ingon si Pablo nga diin, ang balaod, importante siya para makaila ta unsa ang mas maayo, unsa ang sakto, unsa ang kabuton sa Ginoo, ug mao ni siya ang saktong pagabuhaton, mao ni siya di maayo nga pagabuhaton. Ato nakita diri, mao nang ginasulti ni Pablo, nga din miingon siya nga diin, dili niini pa niining pinaagi niini nga balaod. Nasabtan nato kung unsa ang iyang gigamit diri. Naigisulti nga ayaw kaibog. O tungod sa maong balaod, nasabtan nimo nga sayop siya. O di ba ka nasabtan nimo nga mao ni siya dapat imong pagabuhaton nga dili ka maibog. Pero ato siyang sabton dire. Ang gipasabot niini mao ni siya nga kita tao tungod sa sala na epektuhan nga ato ang pagkakita. Ang intention, ang original nga intention sa Ginoo nga gibuhat niya ang tao, nga din ang tao maghatag og himaya sa Ginoo. Pero atong nabasa nga din sa kapitulo 3 sa Genesis, nga din ang tao ni disobey, ang tao misupak sa Dios, ug mao ni siya nga naa ang bayad sa sala. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ug mao ang kasakit, ug mao ang naang problema. So ato makita diri nga diin tungod kay naa ta sa sayop nga dalan, tungod sa atong masupakon. Nakita sa Dios nga diin mao ni siya ang atong kinabuhi nga walay kasulbaran unless nga siya mismo may maghatag og solusyon para kanato. So ang gibuhat sa Ginoo nga diin mihatag siya sa balaod. Aton timan-an mihatag siya sa balaod. Asa man ni ang balaod nga ilang ginahisgutan. Si Pablo nag-refer ngadto sa iyaha mga kaigsuonan sa mga Hudiyo nga mga Kristohanon o pipila sa mga Hintil nga mga Kristohanon. Nga din ang balaod nga ilang ginasunod nga mao ang 5 ka libro, unang 5 ka libro sa Old Testament. Mao ni siya ang libro ni Moses. Nga din mao ni siya ang gihatag sa Dios, nga din mao ni siya ang mga butang nga imong pagasundon para ikaw magasubay sa saktong nga dalan. Pero ato siyang timan-an nga diin ang mensahe sa Ginoo
Nga diin una sa tanan tungod sa sala na hisalaag ta. Pinaagi sa balaod makita nato unsay dapat kung buhaton o pinaagi sa balaod makita nato nga mao ni siyang sayop, mao ni siya ang sakto. Nagpasabot niini nga din ang balaod nakatabang nato paduol sa Ginoo. Pero wa nagpasabot nga ang balaod mao'y makaluwas nato. Nakuha nato? Unsa man siya ang context nato karon? Nagpasabot ang pagbuhat og maayo nakatabang nato siya nga moingon tag maayong tao. Pero wa nagpasabot nga maayo na kang tao tungod kay nagbuhat kag maayo. Wa nagpasabot nga diin luwas na ka tungod kay nagbuhat kag maayo. So unsa may pasabot niini? Mao ni siya. Ang balaod na ay requirements. Ang requirements sa mga balaod nga din ikaw dili mo patay, ikaw dili mo manapaw, ikaw musimba sa usa lamang ka Dios. Example, 10 commandments ang napulo ka sugo. Part na siya sa balaod. Apan naabay tao nga naka-fulfill niya na. Naabay tao nga diin nakuha niya tanan. Nabay tao nga walay sala. Pakyas tang tanan. It means nga din ang balaod nakatabang nato paduol sa Ginoo, but pakyas ta tungod kay wa nato nasubay tanan. Latod nga pagkasulti, wa og di makaluwas ang balaod. Ato siyang sabton, mao ni siya. Ang kaluwasan or ang balaod mao ni si Jesus Christ mianhi sa kalibutan tungod kay mao ni siya kung atong balikon diri sa moatras tag duha kapitulo 5 ug bersikulo 8 naingon nga tungod sa dakong gugma sa Ginoo namatay siya para sa pagluwas sa mga tao. Tungod kay ang tao makasasala. Latod nga pagkasulti, si Ginoong Hesukristo namatay ngadto ibabaw sa krus. Nagpaula sa iya nga dugo ug siya ang nagbayad sa tanan nga requirements sa balaod. Para ikaw di ka mo ingon nga diin maningkamot kog maayo para maluwas ko. Tungod kung makita nimo ang gibuhat ni Jesus Christ, siya mo ang perfect nga tao nga diin makasatisfy sa requirements sa mao nga balaod. O pinaagi ni ana nagingon si Ginoong Hesukristo nga diin gibuhat na niya ang tanan ang trabaho nimo tao nga diin imong makita ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo ug imong tuuhan siya nga manuluwas sa imong kinabuhi. Pinaagi sa pagtuo. Okay? Ang akong gigamit diri nga term is maayong buhat or balaod, then pagtuo. Diri nga side is maayong buhat or balaod, which is makaduol nimo sa Ginoo, which is maayo pero di makaluwas. Apan ang nag-connect nining duha nga din si Jesus Christ namatay o gibayaran niya ang tanan requirements sa mga balaod para ikaw muduol sa Ginoo ug maluwas pinaagi sa pagtuo. So nakita nato diri nga din ang pagtuo mo'y makaluwas sa tao dili ang maayong buhat sa tao. Atong basahon diri bersikulo 8. Apan diha sa kasuguan ang sala nakahigayon paghimo sa tanang matang sa kaibog dinhi sa akong kasing-kasing. Kay patay ang sala kun wala pay balaod. Bersikulo 9. Kaniadto buhi ako sa wala pay kasuguan. Apan sa diha nay kasuguan mitungha ang sala ug namatay ako. Atong timanan diri nga din iyang gipasabot nga din iyang nakita iyang kaugalingon nga patay siya atubangan sa Ginoo tungod kay nakita niya iyang kaugalingon nga patay siya sa pagpakasala. Atong makita diri nga diin nakita niya ang bayad sa maong sala nga mao ang kamatayon. Kung atong tanawon, balikon nako nga diin naay tulo ka klase nga kamatayon. Una, nga diin mamatay kita sa lawas. So physical death, nga mamatay kita sa lawas, nga diin ang espiritu mubiya sa maong lawas. Panduha, patay sa espiritu. Nga din tungod kay ang tao nakasala atubangan sa Ginoo sa Roma 3:23 o diri sa Roma 6:23 moatras tag usa ka kapitulo nga diin atong makita nga din ang tao nahilayo sa himaya sa Dios. Ang atong espiritu nahilayo gikan sa Dios ug patay ang atong espiritu atubangan sa Dios. Ang pantulo mao ni siya ang kamatayon nga walay katapusan. Or ang ikaduhang kamatayon or ang kamatayon nga mao adto sa kalayo sa impierno. Atong makita ang tulo nga mao ni siya ang bayad sa sala, ang kamatayon. So kung atong tanawon sa Genesis, nga diin miingon ang Ginoo ngadto ning Adan, nga diin kung mukaon gani ka or kamo ni Adan ug ni Eva, kung mukaon gani mo sa maong bunga sa tanom nga naatunga o naatunga
sa Garden of Eden, din kamo mamatay. Apan mikaon sila, misupag sila sa Dios, namatay ba sila? Mamatay ba sila? Pwede ta matubag og o, pwede ta matubag og di. So unsa man ang di or mo yung kag-unsa man ang wala sila namatay. Una, wala sila namatay physically. So unsa man ang namatay sila? Panduha, namatay sila spiritually, sa espiritu. So ato siya explain. Wala sila mamatay physically tungod sa dakong grasya sa Ginoo nga gihatag sa ilaha. Pero naa na ang bayad sa sala. Unsa man ni siya? Mamatay sila. Inagabot sa sakto nga panahon. Pila na ang imuhang edad. Munang ang tao mamatay, ang tao matigulang tapos mamatay, or ang tao mamatay or buya ni nga lawas, tungod kay mao ni siya ang bayad sa sala. Mamatay. So naa ang kamatayon. Spiritual death, nga diin samtang nisupak sila sa Ginoo, nahilayo sila sa presensya sa Ginoo. Kung ato makita diri, mao ni siya ang iyang nga pasabot. Nga diin samtang nakita nako nga mao ni siya ang balaod, nakita nako unsa ko kahugaw sa akong kaugalingon, ug nahilayo ako. Tan-aw nako sa akong kaugalingon, patay na ako. Nga diin sa bersikulo 10, mauntay tuyo sa kasuguan ang paghatag og kinabuhi, apan nahimo hinuon kining hinungdan sa akong kamatayon. Kay ang sala nakahigayon man sa paglimbong kanako pinaagi sa kasuguan o pinaagi sa kasuguan gipatay ako sa sala. Bersikulo 12, ang balaod balaan ug ang kasuguan balaan, matarong ug maayo. 13, nagpasabot ba kini nga ang maayo maoy nakapatay kanako? Ang tubag dili gayud. Apan gigamit sa sala ang maayo ingon nga hinagiban sa pagpatay kanako aron madayag gayud ang matuod nga kinaiya sa sala, busa pinaagi sa kasuguan nahimong labi pang ngilad ang sala. So ato makita diri nga diin ang tao, balikon ko, maluwas dili pinaagi sa balaod, kundi pinaagi sa unsa ang nahisulat sa kasulatan. Pinaagi sa unsa ang ginasulti sa Dios ngadto sa katawhan. Ato makita diri nga diin pinaagi sa balaod, nga diin nakita nga grabe kadaotan ang sala. Ako lang siyang ipasabot nga diin kaning word nga horror or kanang horror kanang mahadlok ka or di ba ka ngilngig or ngilad or di ba ka tawag natog mga bad spirit or tawag natog mga ungo-ungo, kaning horror, kaning mahadlok ka. Actually mao ni siya ang effect sa sala. Ang epekto sa sala, grabe ka hadlok, grabe ka horror. Nga naman. Imagine na, ang kalibutan naguba pinaagi sa sala. Ang relasyon naguba pinaagi sa sala. Ang tao tinuod gihatagan og gugma, pero usahay sayop nga gugma tungod kay naa ang sala. Ang tao gihatagan og jealous o pagkasilos, nindot pero nahimong bati pinaagi sa sala. Ato makita dire nga din ang tao gibuhat nga nindot, ang kalibutan gibuhat nga nindot, pero tanan giguba sa sala. Again, nakita na to nga ang sala is grabe ka bati, grabe kahadlok ang epekto niini. O kita mismo na apektuhan kita. Nga naman, usahay sa ato mga pag-ampo, feel na to wala gitubag sa Ginoo. Magbagulbol nga to atubangan sa Ginoo. Usahay na atay mga gusto nga ipabuhat sa Ginoo, murag ikaw mo'y nanugo sa Ginoo, murag kinsa man ta, di ba? Usahay ang atong mga batasan nga mo'y tag mga Kristohanon, pero ang atong binuhatan di mao, ang atong sinultihan di mao, ang ato ang mga kinaiya di mao. Ato makita diri nga mao ni siya ang epekto sa sala. Pero niini nga mensahe atong ipasabot nga diin, unsa may solusyon para niining tanan? Unsa man ang solusyon? Mubalik ta dito sa Ginoo. Mubalik ta sa Ginoo, ato ang kunon nga kita makasasala. Ato ang kunon nga Lord, nagkinahanglan ko sa kausaban nga gikan diha nimo. Kung sa man ang mga struggle sa imong kinabuhi, kung sa man ang mga problema kabugaton sa imong kinabuhi, pwede ta nga makaduol diha sa Ginoo. Makapangayog pasaylo diha
sa Ginoo. Pwede ta makaingon nga, Lord, gikapoy na ako sa kinabuhi. Pwede ka makasulti na sa Ginoo. Ug pangayog wisdom sa Ginoo, pangayog kusog sa Ginoo, pangayog comfort sa Ginoo, pangayog kalinaw sa Ginoo. Pwede ta makaduol sa Ginoo. Ang problema sa toa, wa mo gud ta miduol niya. Ug mao ni siya, moduol ta diha sa Ginoo. Kaya nga naman, kung ato siyang padayon ng mensahe, versikulo 14, nasayod kita nga ang balaod espirituhanon apan unod ako nga gibaligya ingon nga ulipon sa sala. Kung moingon kay tag ulipon sa sala, iyang gipasabot diri tungod kay ang libro sa Roma. Sa Roma is daghan kay sila gitawag na tuog mga ulipon or mga sulugoon. Kung moingon tag mga sulugoon, naa sila'y amo. Kung unsay sugo sa amo tuman sila. Kung may tag ulipon sa sala, it means ang ilahang amo, mawang sala. Kung unsay gusto nilang buhaton, nga mao na siya ang sala, walay duha-duha, mabuhat din og sala. Atong timan-an dire, nga diin, kung ang atoang amo, or ang atoang master, mao ang sala, then, ang atong kinabuhi, nagkinabuhi diha sa sala. Wala ako makasabot sa akong gibuhat, sa versikulo 15, wala ko buhata, ang buot kong buhaton. Hinuon, gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Si Pablo niini nga time is personally sa iyang kaugalingon. Naghisgot siya nga diin, gusto ko mabuhat sa mga butang nga maayo, apan ang akong mga butang nga ginabuhat, mga dili maayo. Gusto na kong di buhaton ang mga butang nga di maayo, pero ang mga butang nga di maayo, nabuhat nako. Ato siyang sabton, unsa pa iyang giingon? Sa versikulo 16, busa, kung gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton, nagpaila kini nga oyon ako nga matarong ang balaod. Busa, dili ako mao ang nagbuhat nini, kung dili ang sala nga niya kanako. Aton tanawon diri, nga ang nagtukmod sa tao nga mabuhat og pagkadautan, mao ang sala. Ug atong nakita nga sayop ang sala pinaagi sa balaod. Nakuha na to. Sayop ang sala pinaagi sa balaod tungod kay nakita nato nga ang balaod espirituhanon or sakto ug mao ni siya ang dapat atong pagabuhaton. Apan atong nabuhat kung unsa ang ginahisgutan sa maong sala or unsa ang sala. So atong makita sa atong kinabuhi nga diin mao ni siya. Makita nato nga kita nakabuhat og sala tungod kay nakita nato nga mao ni siya ang sayop ug mao ni siya ang maayo. Sa aton siyang ibutang sa mga box, mao ni siya. Sa usa ka box, diri nakita nato nga mao ni siya ang sala sa pagpangawat. Sala sa pagpatay, sala sa pagbumakak, sala sa daghan-daghan kay nga klase nga sala. Pero makita nato nga sala lang ni siya. Bisan unsa mga sala ang gibuhat sa tao, ang sala mao ay nagtukmod niini. Take note, wala ko mingon mga sala, kundi ang sala generalize, diin ingkog sala nga bisan unsa nga sala, ang sala mao ay nagtukmod sa tao nga magbuhat niini. Pero don't get me wrong, first mao ni siya. Ang sala nga atong gibuhat kabalutan niini. Di ba? And second, ang sala nga atong gibuhat maski kabalutan niini, pero gipili na tong buhaton. Pantulo, na yung mga tao nga ilang gitanaw ang sala, nga dili sala, kundili kalipay. Kalipay lang. Sample, mga bisyo, naiinom, naisugal. Tanan. Ilang gitanaw ni nga kalipay lang, og dili ni siya sala. Atong makita diri, mobalik ta sa una, nga din, tanang sala nga atong gibuhat, kabalutan niini. Mao nang nahimo siya nga sala, tungod kay kabalutan niini. Tungod kay ngano man, nakita nato nga mao ni siya ang balaod, ug mao ni siya ang sala. Lagtud na pagkasulti, tinuyuan nato nga mabuhat ta og sala. Tungod kay naa na siya sa kasing-kasing sa tao, naa siya sa kinailadman sa tao nga makabuhat og sala. Ug mao nang naulipon sa sala.
ug ang gusto ning Ginoong Kristo nga kita dili ta maulipon malulong sa pagpakasala, kundi makagawas kita niini ug maulipon kita diha ni Ginoong Kristo. Ang mensahe sa Ginoo nag-iingon sa 18. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo. Versikulo 19. Dili ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko hinuon ang daotan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat niini kun dili ang sala nga ania kanako. Ato makita niini nga personal nga experience ni Pablo sa iyang kinabuhi. Nga diin, ang mga butang nga iyang pagabuhaton or nindot nga pagabuhaton, wala niya nabuhat, pero ang mga butang nga di niya pagabuhaton, mao na nooy nabuhat niya. Sa ato nga kinabuhi, di ba, reality nga nakabalo mapud taon sa mga butang nga di na to buhaton. Nakabalo pud taon sa mga butang nga atong pagabuhaton. Sample sa pagpamakak. Kabalo man ta nga kung mamakak ta, kabalon ta nga bakak ni siya. Pero atong ginabuhat tungod kay nagtan-aw ta nga okay ra ni. Bisan ka lang mga ginagmay nga pagpamakak. O di ba ka, moingon lang tag ginagmay nga pagpamakak ha? Sample. Nagkaon na ka? Nagkaon ako. Kana siya, gamay na ni siya nga pagpamakak. Pero pagpamakak na ni siya. Panduha mo yung tag kaning pagpanapaw. O di ba ka mo yung tag cheating. Ang ginahisgutan sa Biblia, nga diin, ikaw lalaki o ikaw babae, nga na kay dautan nga gihunahuna sa imong isig katao, kana siya is considered adultery. Kana siya considered pagpanapaw. Kana siya is cheating. Kung ato makita diri, mao ni siya. Tanan nga atong gibuhat nga di maayo, nasayod tang sala ug sayop ni siya. Pero ato gihapong gibuhat tungod kay tan-aw nato okay lang. Atong tan-awon diri nga diin sama sa ginahisgutan ni Pablo. Nga din ang sala mo'y nagtukbod nato. Pero kita mismo mo ay nigpislit ni ana, ni-click ni ana nga mubuhat sa sala. Consciously kabaluta unsa ang sala nga atong gibuhat. Nga diin sa bersikulo 21, busa na sayran ko kining usa ka balaod, sa higayon nga buot kong buhaton ang maayo, ang daotan hinuon ang akong gibuhat. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Apan, aniya usab kanako ang usa ka balaod nga sukuhi sa balaod nga nauyon sa akong hunahuna ug kini naghimo kanakong lipon sa balaod, sa sala nga ania sa akong lawas. Bersikulo 24. Pagkaalaot gayud, kinsabay muluwas kanako, gikan ining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, mao kini ang akong kahimtang, gialagaran ko ang balaod sa Dios sa akong hunahuna lamang, apan ang akong lawas nung kinaiya, nag-alagad sa balaod sa sala. Dinhi ato makita nga diin si Pablo sa iyang experience. Dumayon siya nga diin nga bersikulo 24 nga diin kinsa may makaluwas kanako. O sa pangutana nga matubag pinaagi. Pinaagi diha ni Ginoong Kristo diha sa bersikulo 25. Nga diin miingon siya salamat sa Dios. Pinaagi ni Ginoong Kristo. Ato makita diri nga ang kaluwasan dili pinaagi sa imong pagpaningkamot. Dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Dili pinaagi sa pagbuhat og maayo. Do tinuod makaduol nimo didto sa Ginoo. Do tinuod nga diin makaingon ta nga sakto ni siya atubangan sa Dios. Pero kuwang ang makaluwas nimo, ang makaluwas sa tao, ang atong pagtuo pinaagi ni Ginoong Kristo. Ato makita diri nga diin ang kahimtang sa tao nga samtang nag-alagad siya sa Ginoo, apan nagalagad po siya sa sala. Kining mga butanga, dili uyon kung unsa ang kabubuton sa Dios. Tungod kay nganuman, una ang atong paghisgutan, mao kini siya. Tulo ka edge nga akong paghisgutan. Una, head.
Panduha, heart. Pantulo is hand. Unsa man ang sa head, muna siya ang kinaiya nga dapat ato mailhan kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. Kung unsa kadako ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung unsa ka maluluyon ng Dios para sa ato diri sa atong kinabuhi. Unsa ang mga butang gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Ug ato siyang nasabtan. Natandog ang atong kasing-kasing. Gihikap ang atong kasing-kasing sa heart. Atong nailhan ug atong nabati ang dakong gugma sa Dios para sa atoa. Ug niini ato pong ipakita sa ato mga kamot. Hand, aplikasyon. Nga din wa nagpabilin sa atong ulo, kung dili naapo diri sa atong kasing-kasing. Undin ato pong ipakita pinaagi sa pag-apply aron makita sa mga tao ang kausaban nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Si Pablo mihisgot siya diri, may tungod sa kahimtang sa tao. Nga diin, naa sa kahimtang sa tao, nga din tinuod nga nagalagad siya sa Ginoo. Pero maupod lagi, nagalagad sa sala. Kung ato siyang tanawon, dili ka makakaw sa duha ka kalo nga dungan. Dapat usa lang. Ug usa lang. Nagpasabot nga din dili ka pwede nga magserbisyo ka sa Ginoo tapos nagserbisyo ka sa sala. Wala nagpasabot nga din imong ihalad ang imong kaugalingon diha sa Ginoo tapos imo pong ihalad ang imong kaugalingon diha sa sala. Imong itugyan ngadto sa Ginoo ang imong kaugalingon, itugyan pud nimo imong kaugalingon didto sa sala. Wala nagpasabot nga niini. Kun dili nga din usa lang. Unsa may pasabot nga usa lang, dapat didto sa Dios ug atong itugyan ang atong kinabuhi para lamang sa Dios ug para sa buluhaton sa Dios. Kung maingon ta nga ang atong kalipay naa sa Ginoo, wa nagpasabot nga di nalipay po ta sa pagbuhat og sala. Maingon ta nga I love you Lord, tapos inagawa sa simbahan I love you world. Dili dapat ingon ana. Dapat kung unsa ang ginahisgutan sa Biblia, kung unsa ang atong nasabtan, dapat maupod ang atong naas pagbati ug maupod ang ato ipakita nga kausaban ang gihatag sa Dios sa kinabuhi sa matag usa. Di na to malikayan nga makasala ta tinuod ka na siya. Apan wa nagpasabot nga din tungod kay nakasala ta padayon lang ta sa buhat og sala. Ang atong kalipay naan lang sa sala, wa nagpasabot niini. Tinuod makasala ta pero na ang Dios muduol ta didto sa iya tungod kay nakita na to nga sayop ta. So mao ni siya ang ideya. Nakita na to unsa kadautan ang sala. Nakita na to unsa ka ngilad ang sala. Tungod kay nakita na to unsa ang naa sa balaod, unsa ang naisulat sa kamatuoran diha sa balaod. Ato makita ang comparison sa duha. Pero mao ni giingon, pinaagi sa sala, nakita na to atong kaugalingon, ang atong kahimtang diha atubangan sa Ginoo nga makasasala ta. Pinaagi sa balaod, nakita na to nga mao ni siya dapat atong pagabuhaton nga diin mapaduol ta sa Ginoo. O pinaagi ning Ginoo Hesukristo nga motuo kita og mosalig sa iyaha nga siya ang Dios o manluwas sa atong kinabuhi ug kita makabaton sa kaluwasan. Niini mga kaigsuonan, hinaot sa matag usa nga din atong makita nga din dapat atong katunon ang pag-ila sa Dios ug atong i-feel unsa ang ato ang relasyon diha sa Dios ug ato ipakita unsa ang mga kausaban sa Dios nga gihatag sa atong kinabuhi. Hinaot sa matag usa nga diin I know nga naaman tay mga struggles o di ba ka pipila sa inyo nga naa may mga sala ang gitapigan o di ba ka pipila sa inyo nga naa may mga problema kabugaton nga gipangdala. I mean dili pa ulahi ang tanan. Pwede ta makaduol sa Ginoo. Duol sa Ginoo tungod kay siya anaa kaniya ang kasulbaran sa tanan. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga panahon kami Ginoo nagapasalamat sa imo nga dako nga gugma sa matag usa namo kinabuhi. O Dios, salamat sa imong mensahe nga among nadunggan karon nga diin kinahanglan Ginoo nga diin among ipakita ngadto sa mga tao Ginoo ang kausaban nga imong gihatag diri sa moa. Tuguti o Dios ang matag usa ni bisan pagadtong na mga gipangdala nga problema, ni bisan pagadtong na mga gitapigan nga mga sala. O Dios, ikapang ilang kasing-kasing nga din moangkon sila nga sila nakabuhat og sala, moangkon sila nga sila nagkinahanglan nimo o Dios. Og ikaw Ginoo mo'y mahimaya sa ilang kinabuhi, ug ikaw Ginoo maghatag kausaban sa ilang kinabuhi. Ginoong Dios, silyohoy Ginoo imong pulong sa among kasing-kasing nga diin sa matag adlaw Ginoo, mahinumduman ka namo, mahinumduman namo ang imong gisulti. Ug mao ni siya ang among pagabuhaton ug mao ni among pagatumanon. O Dios, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan.
Sa ngalan ni Jesus. Amen.